Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin kintaon og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Uy, naalagay mo, girls. Ano sa ninyo? Ano mo? Ano ka akong gibubat? Ano mo? Ito na ate, oh. Ikay tagad ang assist ikat. Uy, ano dahil mo? Ano mo gihuwat? Oh, lalaki ka lang sa buhay ko. Na, tuwara. Dili ba? Balik mo sa mo. Sa bagay sa istorya, bagay sa istorya. Sinira mo mukha mo. Day! Bagay sa istorya. Mura na mong buhaton. Mura. Ato ko na naman. Time par good. Di ba niingon man ka? Nga milyones ang makwarta. Ang akong pangutana nga nagtanga gud akong gante. Milyones ang matag-usa ka namo or magtunga rami ana. Hoy, kanya mo ha, di na illegal ha. Di na illegal. Tinuod. Di na illegal? Balik mo na yung muhang surya, oy. Di na illegal ko. Drawang na. Mura sa illegal na taan. Suspect ka daan. Loading mga ikaw. Matagusa ninyo, matagusa. Milyon ra. Milyon. Wa man mo maghisgot og pilay amount. Hoy, tayo sa'yo. Sita ba't ba istorya agad? Nga, basta maumang ka na. Oh, na, nitingog na. Sige, Sige, una na ako sa nato. Kasi kaguna-una, murag ikag na yun-huna. Ala, oy, ba? Salaman. Ani angay buhaton mo kapal. Imo akong strategist ha. Ako'y plano para nimo kung unsay main mong buhaton. Okay! Kana! Nindot ta! Oh, Nindot! pero kap, of course kap, bayaran in town ko oy, walay free ani. Oo! Mubayad ko! O sige kap ha. Mubayad ko sa kantidad Sure na, na linibo. Sige kap. Sure na ha, sige. Oo! Ako Unsa may ang buhaton. gusto nimo? Karon dayon, tagaan ka. Oh, sige kap, sige kap. O sige. Lang, hindi. Pero, trabaho, ang angay mo trabahon. Kap oy, ato gyud ang buhaton. Lagi na ta mag-usap ani kung mao ni sistema ha. Basta di ka bumbuhat sa imong trabahon. Oo, kap oy, squab ya. Murag kagkaroon pa nako kap oy. Pero, 1, 2, 3, 4, 5. Wow. Ato na ilubong si Shano kap. Ako'y bahala nimo. Oh. Ato na planuhon pag-ayo, no? Kanang Shanuhan na. Oh. Bilib siya. Iya ko Yes. nakuan. Partial lang na ako na nimo. Salamat 5 kay mil. Kap, ha? Oo. Pero ayuha ba yun ko, ha? Ay, kabala ka, Kap. Ato na ilubong si Shano. Ganon. Ay, di ko gusto nga mapildi ka, Kap, no? Ay, ako di mo panana. Sa mga plano, ana, para sa kayuhan nimo. Kaya salamat kay Kap. Oh, sige, Miss Salamat, Ray. Kay. Oh, sige, bye-bye. Iskwan, wifi na ni. Diyos mil, gino? Oh, kuring si. Niya, ang ni siya. Anjuan? Saan man ninato ron? Asa man ta? Ang ako lang ba? Na ay usa sa tulo ato ba? Na ay mo tugani kapay dulra. Way mo sumbong mo. Kaya Kita rin tao diri, way mo asit na. Natungos na nga na kadudahan ito na loyal kito. Sus, di kitog na. Uy, ginoo ko mura magkalmirong angang sagdan ang katong nawahi. Sus, ginoo ko.
Sus na patiyan mo rin bani saging. Kanto na usan nila model mo sa una katong gas abil ka sa una batong soko. Wa pay pagkrimen na suspect ba? Ako itong atbangan, oy. Oo, Kung ana nang abi mo mga kapuso. Excuse me po. Pasok. Pasok. Pasok! Ako na atbangan, oy. 14, gas, abil gas. Mura po, daubans gas. Ma! Tanawa! Kapanawid niyo ako ni mo. Yan sa hap. Saan mo sana? Nami. Nami pakita niyo matanawa. Ma, ebidensya. Tanawas papa. Tanawa. Na. Kita mo? Viral of the year na, ma. Tanawas papa ma. Hatag kwarta. Hatag uparta? Oo. Tagugin mi anak. Video anak mo. Kamis A pa yun. Asa di ka pa din ay. Ako na lang hatod ang folder silang Catriona o Bravia. Pwede. Pwede ko yung ganan nandi ka. Ikaw, wala ka. Wam sa bitaw ko buhaton. Paminawa sa laki ko ninyo! Nung sao na mo pagpaminaw nga nakita man ako sa among duha ka mata nga nihatag ka og kwarta unya wa unsay pagtuon mo wa mi makakita unsa may pagtuon mo na wa mi makakita kita mo isunod sakit ka mong dugangan ano sakit ka Pa sa laki! ikaw ba sakto lagi akong giingon lagi nga nakakita mi sakit ka mong dugan Kabaw kang na-inlove mi atong bayanaw niya mo, ipaagi lang kwarta! Ikaw sad, Brad, ikaw sad ba? Sa imong kamubo ay ipaagi kwarta! Sanaw ngay lang, sanaw ngay! Paminaw sa laki, paminaw! Naapag ko'y, paminaw! Naapag ko'y karibal kinisiya! Unya ikaw, makapilapil pa ka! Damay, tananan! Paminawa lagi ko! Dili lagi tome! Dili lagi na ako uyam sa mas Nalagay may mo to, lagay kay imog yung gihatag ka kwarta nga may ipaagi pa man mong kwarta, ha? Kay! Kay! Ha? Pako'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pako'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ay, napaganin yung tao! Napapilapil pa ka! Sa? Wa mo'y relasyon? Wa mo'y relasyon? Ha? Wa mo'y relasyon? Wa! Pause na. Wa! May relasyon! Na ako'y ebidensya. Na! Ebidensya ay. Ebidensya kanawa. Ebidyo. Na ebidyo. Ebidensya. Ya, Way relasyon? Ha? Wa kay relasyon? Wa kay relasyon? Wa kay relasyon? Ha? Way relasyon? Mo na. Way relasyon ha? Basta, way relasyon na ba? Mo. Way relasyon? Mo na ikaw mo way relasyon? Ha? Way relasyon? Mo na gingon mo. Way relasyon? Way relasyon? Way relasyon? Kamu sa... Kamu sa lagi. Pila man mo. Ayun, labaw mo, labaw. Labaw mo, ay relasyon. Mami, ano pa tumabot sila atin ika? Dugay pa siguro ito. Okay. Sabi na, may traffic. Ano man, gimingaw na kang atin ni kanimo? Oo. Ay, nay maayo ay. Kuno nga sana din ha. Kung di kami ngaw ni atin ni kanimo, gawas lang sa dito pagduwa lang ka. Ay, Ako ra ala lang tiwas. ani. Oh, sige ha. Wala na rin ako. Okay. Lab! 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 Saman! Gawas lab, dapat makita niyo din ang kita mo. Ah, sige, sige. Wait ha, ha. Dong, diyan lang sa kahati. Wasal sana. Lab! Lab, gawas ako dire. Diyan si Miss A. Oh, naisip tuyo. Uy, hello, hello! Nay! Wapa Nay, mga ka. bagong items, oh, dala na ko kanang
Masing ganahan ka, pili-pili lang na diha. Para ngayon yung mga anak nga dalaga. Asa pa to yung anak dalaga? Ngayon gito anak. Lakaw palagi. Masing ganahan Bili ka. pa jud to mga Awa lang. So man naay ka nang amo ni ninyo diha. Ay, sorry kay kanang wadyo ka dag panlalaki. Pambaba. Kung ang gyud pambabae ra gyud sila sa sunod magdako sunod. Ay kabalaka. Basin ba mga kanya akong pinanggap mo na akong ang anak na si ninyo ba. Kinahanglan ko kunay mga bag-o diha. Ako nang palitan pero ang iyang gusto siya kanang nairobot-robot gani nga design. Oh. Kuan dat imi. O sige sunod Ya, magdako. ako a boxer ha. Oo, sige, boxer. Tanaw diri. Ari nako. Ari boxer ma din tanaw diri. Nabay boxer ang ana ba boxer. Oo, magdalagi ko ay kabalaka. Andamo na nako sul semana. Uy, Miss Tay, murag ni pa magkaroon. Mao ba salamat kay mas sikat siya pala. Ya, murag ang asawa. Halon ay barato ra. Murag ang asawa ba tanaw ni gwapa. Gwapa mo gini asawa. Di ko makakiss ni mo lang. Ay, ni tahuan niya na lang. Okay. Uy kanang kanusta may payo yung balay oy. Uy. Nadugot taon. Ay, Dili man god. Ang imo negosyo may imong atiman nun. Ayon lang pangilabot niya imong bay kay kanay imong balay mo na ni siya. Mo ni puno ni sa pagmamahal matupas Tagalog oy siya pa. no. Oh. Sig istorya anak. Oh. Saba na kay mga tao ron. Ha? Kay doon ang eleksyon. Saba, Siya, silabot na ako saba. tanaw nga. Madaogay ra ba jud kas pagkakapitan? Oh. Suman. Kung katawa ni kag sabang mga tao dum ako dumadaog pag sure ay. Tinuod na, humot kay karon. Asa man Ha? imo ikaw, Asang labot sa iskinaha, may- imuhang pangaan jud ang naglabaw dito. Oh, Imong gibati ron nga. Maayo man lang nga balita love kay at least man na 90% siguro makakuan na sa kapantig sa sumadaog ka. boy, Ano, kung pero bitaw na ako akong alam ingon pa, ninyo, nga kanus-an ninyo ipaayo inyong balay kay kaybaw mo. Kinahala maayo na ni sawa pa ang eleksyon. Maayo na ni siya. Gani pa. Kasi may connection I mean, sawa pa ba? Nga wa pa ka nahurang nga Oh. wa pa ka kadaog ba? Oh, nga. Karon pa ba? Oh. Ipaayo na lang ni kay imo ni ipaayo nga nahuman na, elected na ka, nahimo na kang kapitan. Pagkoy ginuog ko. Sangin lang kang nangurakot ka. Ha? Oh, Unsa na dyan, nangurakot ka? Sila, buhat biya na. Ang sa mga taong katira god. Ayo din sabat-sabat dong kay kanang mga kura. Ayaw lang sa pagkapit-apit ng istorya ha kay wala pa man ka makasunod. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ang man nakapanghugas? Sige, adto lang sa kasaubos ka magduwa lang sa ha. Ikaw mo god. Miss A si kurakot kailan ni kurakot? Kana si kura. mas my good. Adi, wala labot si kura. Ako ato sa Sige lang ka pagduwa lang sa Sa inyo ni paayo daan. Sa inyo, sa gusto nyo adapted, mamanghag man to. Adi mong god kay sensitive kanang bataa kay kanang bataa bright na second owner na ako lay first. Ano ba? Bitay pa sabi dili sa ta maghisgot anang politika. Oh, unsa man? Be, kani Miss A, pila man ni? Ako na, ako na ihatag mo 250. Okay ra nila. Imay na mine. Na sa Facebook mo mine na mine. Sige, nagkuhain ako ninyo ay, aron mahurot na na Sige siya. kani ako Miss A. O sige. Oo ba? Ka na imo. Si Nicole unya na lang tayo. diha. O Si Nikki pag unya na ta pagbiag na siya kay. sige, sige. Ika na ba Ano ta? ako, Miss A? Tinuod yun na, kay sa kasang iskinaha ko, mato kong tindahan, mato barong sa Asa bungan. dapat iskinaha? Diyan sa may- Baligya ko sa mga baligya. Asa dapat Magya ko sa mga baligyaon. Humot kayo mong pangan. Di, sa iskina Sikat ti kay Padilla? ka, oo. Sa may Murag Lapu-Lapu ikaw, Street? Sa Oo. Cathedral? Oo. Nakadungog ka nga to. Saan ko Gusto ninyo? kayo niya. Murag ikaw dyan makadaog. Murag akong paminaw lang yun, ha? Muna nga, paminawa dyan ko ninyo, ipaayo ni daan yung balay. Kay susubay, ipaayo ninyo nga nakapitan na ka. May kung- Ino na sa kang nangurakot ka. Ang kwarta yung gikas pag pangurakot. May kadahan ka, anak. Ano naman ka? Ay, Nim. Nalag ka diri. Ikaw ra lagi usa, gani sa ra lagi ka. Asa din mo ate? Wala ka ate, napas pilan. Magabinan pa daw to, mas mama. Anila ko di si Kuya ate ni kanimo. Wala mo got man kay ka? Tungo ni Daddy Shano. Ha? Ha, naunsa di siya? Nasa dis kuya siya no. Oh, naroon siya dito. Kasi kinaksabanin mo dong. Basi ikaw saban ka. Oh, basi. Wala eh. Saban kasi mo kuan, si mong papa, daddy siya no, si Or- ate ni kanimo. Or nang Mel. Wala. Wala. Ah. Basi, Ano gay no sa ra ram ka diri? Ninduta sa imong gisambayan dong ay kay ngano daghang hait-hait sa dong.
Hinay lang din ate Kat. Napasay mo lubot oh. Sa tinag na siya. Da naman eh. Di lalim dahil mga artista di ay. Nausa din sino siya no. Dong. Lain araman siya dito. Aw. Nara dito. Ngayon sa man, atong dagang... Dili. Basik. Glenn. Oh. Barakuan man siya kano. Kana, usa ka na, chairman man kano. Oh. Ato ako no ang kuan, hospital ko no. Tawag ako no ang ambulansya ko no. Basig na kuan niya. Madiretso ko sa hospital. Tawag ni mo ang kuan, ang ambulansya. Manparion ni mo. Di ato kas barangay hall, manawag ka og naman ni ambulansyang barangay hall, magpa-assist ta ka to ipakuha sa Nusiano sa ilaha. Ha? Ipakuha na to. Oo. Siguro na Pakuha unsa ka basig rin. nasakit to na nag-uol yan is ninin oh. Mo ba? Unsa man sila kung kuan ni module nagdadam ang taon kuan ni. Sa doon na lang ako sa barangay. Oh, Practice man tatang tinika gud wala man pagdali ko no dito kuan. Atuan Ya, ya sa Daghan ba kay buling mo ato Ah, babitaw ngano bitaw Pagdali kay basig maunsa na Ito ato na ni pagdali dito. Ay si panukmod. Ginag pagdali. Ang kunay masakit no mataki hinung diretso kay dugay kay kastanan. Di jud di ay lalim mag Okay, artista okay kay ra makita kanin. kasabutan. Lingkod sa ko ay maglisod man ko. Nanapulhait sa man taon ni. Kuyogan lang kanama ni. Ay kagool dong maka-move on na ka ana dong. Kami bitaw nag-move on na may dong. Okay na gitabangan na ka. Unsay na move on ni mo Ate Kat? Ha? Unsay na ka move on ni mo? Move on sa kasabutan. Agi-agi. Aw, katulad ko. Ilalim. Ang driver na lang ako kontakon. Sige. Sige. Nara. Uy! Ay, sa mo diri? Oy! Coach Glenn! How are you, man? Manglarga sa ako! Yo, Nasa ituyo, manglarga ta. Sabi ko pa dahil mas kanta. Sa tabang larga. Wala ko dyan. Si Kuan ba sinusyano ba? Nga naman day. Dadun sa hospital. Tingnan mo! Ngano man? Ngano man? Wa siguro ka pa basta naamo ko naman to. Kakuya po mo nagbalita om ka kay Bao. Uy! Basta nagbalitaan Basta sa to. twins. Unsa man siya? Naigi mo or Unsa man? gi-COVID? Pasok ka pa mga ganyan. Or basin- pero ang ngita og man mo alsa. Basin, Unsa mo? Unsa basin Nga sintomatic pa mo siya? magano, sumining kami mo imo palsaon. Oh, kay magpangita pa sa kog driver. Driver? Kaway klaro ang driver Kana ko ato na to ko basta. gata. Oh, Agtusel lang siya. kita mga ang tao kay problema ako ang Ako tuon. gani, kami siya ko sal. Ya to ta. Tara to na to di ka magdugay kay nalangay na ta. Oh, tra. Lagi. 1 2 Unya, Manglarga ta. pero tayo sa oy. Unsa man? Dili na mo bangin. Pagdali na mo. Tani ko yun ako. Ha? Di ara kuno ka oy. Ay, ta. Ari na mi. Dada na. Uy, Sabi oy. sa wiring man to eh. Ni Uwan. Kita. Tara na. Kita magtuyog ka. Nabasa mo ka? Way klarong driver. Uy, klarong driver. So, naunsa man di si Shano? Oh, sa lagan ni ko Hoy, kabaw. hoy, tayo sa ba? Di balita ka. Pero baka kay Bao Gunsay nahitabo ni Shano. Mato lang mi dito. Oh, kay gibalitaan ra mo sa Ang ako ba og fake news ni? Oh, Mapunya nagato na mo dito. Ma-prank niya ta, ma-prank. Dali na pagdali. Sa man uy. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Hoy, kamo mahugas mo plato ba? Naay tao diri. Dili mo mabataka og pang sabwa ka ni ihi pala na inyong gikuan. Ang sapato kasi to siya no ninyo nga. Ano agay saba? Unsa man? Tabangunon jud or Basin 50-50 na uy, magdugay-dugay ta. Delikado ka to lugar ni Shano. Uy, Nga. nakabalita man ka dapat kumpletuhon imong balita. Tana ko dita maglangan ko. Di ato pa ma-fake news ta ani makasuhan ta. Ano si Unya, Okay, sir, doon na kanto. so siguro na mo. Kami na lang siguro. Ikaw. Dili ko kayo uban. Binili ko. Mangita tag driver. Mangita tag taxi dito. Oh, kana. Ito na. Doon na do. Tara na. Na. Asa naman ni Nunoy? Sigo eh. Ay! May tawag! Wait,
Asa naman ito lang? Kailangan ko po rin magawa na asa naman yun. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban, matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y gamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.